pahit na akong kinabuhi, wala kwarta. Wala na yung order, wala ka paluto ng biryani. Kailangan ako mangitag diskarte. Ay, tama, doon ako pulis nga kutungero. Ayo, sir! Ayo! Lamia, agad basta disdiwi kay makainom yung gubanat ba? Siya! Hala, si sir, nagiinom. Ayo! Uy, saan to? Sir, my friend, good afternoon. Ikaw man na, Indiano? Oh, masaya ito yun ni mo. Sir, lami mong inom-inom ba? Sir, tagay ko anabi. Gusto ka inom? Oh, dali, inom tayo. Sige sir, sunod ko sir ha. Inom ka. Uy, mayroon hapon ni mo na. Mayong hapon po sir, yahayang kinabuhi. Uy. Siyempre, risdi ko na mag-inom yugo. Tagay ko ana sir. Ngayon ka na ulot na manggani yo. Wala na sulod. Wala so sir, palitan na to. Sige. Palit ito, be. Tara, 150 eh. Sige bossing, ako palitan. Ikaw palitan na. Basta, reduce sa kuwain naman. Wala, reduce paliton. Sige dong, pagdali haron magusat-sat ako. Uy, 150. Palit na ko ni Ilim nun o dili. Kung ipalit ko ni, wala na ko kwarta. Ay, ani na lang na ako'y buhato na to. Uy, timing na botilya. Uy, kiri, sudlat ko di ihi. Bantay lang ka sir, kutungiro day ka ha. Lamia sa ihi, uy. Uy, naisahan na ako si sir. Sir. Nanay mo sunguri do, sir. Nabot naman ikaw. Dali na kayo mag-inom na kanina. Nani? Tara, sir. Reduce mo, sir. Oo nga. Bugno na yung mong kibalit. Oo, sir. Bugno kayo ni, sir. Abi. Di ka mahayang reduce, sir. Lami. Sige. Salamat na Indiano ha. Sige, sir. Muuna na ko. Bunsay muna. Ay, inom ba man ta? Muwaling isang kanang makumpalit kay nahubog naman ko, ikaw na bol. Patay na. Bunsay patay na. Imo na nakakip, dakbol mo sila. Patay. Pait man ako ihi, uy. Nagyahag ila ito.